Katong dahon nga ato abitong gipost, katong Agas Moro, mao ni siya oh. Perting yung daghanan nag-request nga ipaklaro kuno sa video, ngano daw dili nako ipaklaro, unsa daw naa nganong dili nako ipaklaro. Ako na siyang ipaklaro pero kung malabian man gud og duol sa kamera, mohanap man siya. Mo nang distansya na gamay karon dili mohanap. Mao na ni siya o Agas Moro ang ngalan ani. Tambal sa hepatitis. O kana mga hipahon diha, nagilo na ang mata, nagilo na ang panit, gikan gihipa. Mao ni siya tambal. Ang imong buhaton kung inaani ka dagkua o 7 ka punuan, entero punuan gyud imong lagaon niini. Pero hugasan sa nimong tarong ha, siguruhon imong limpyo. Dayon kanang 7 or 5 ka punuan, sabuan nimo na siya sa usa lang ka litro. Pabukalan nimo sulod sa 15 minutos. Imno nimo katulo sa isa ka adlaw, isa sa buntag, isa sa udto ug sa hapon. Sa dili pa ka matulog. Agas Moro ang pangalan niini oh. Pasensya na nga dili na to kayo iduol sa kamera kay medyo mohanap man gud hinuon kung atong iduol. Sampulan tamo atong iduol kayo hadi ba mohanap ni siya. Oh, di na kay maklarog iduol kayo oh. Mo na nga katamtaman lang gyud ang iyang distansya para maklaro gyud nato sa ato ang video. Pero kung inyong gusto nga ipaduol gyud, o sige, pagbigyan nato. Pero kamo nay bahala kung moingon mo nga dili maklaro ha. Kay sobrahan ka duol. Mo ni siya. Sobra ka duol dili na maklaro. Muna kung atong distansya, mas klaro hinuon kay siya. Agas Moro ang pangalan ini ha. Dili na siya gapas-gapas.